Pinagi sa imong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka na Diyos, ikaw ang kagahapon, nalulog sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw hello, mabungaong kagabion mga igsoon. Live sa ta before ta matulog. Hi Pastor, good evening. Po, paabot jud ko mag-live ka. Thank you Sister Bulod Hilardina. Shout out tanang mga OFW, mga seaman diha, mga naka-permanent address na, naka-PE, permanent residence, PR. Kunya, shout out sa tanang mga piniriso, mga jail officer, warden. Shout out sa tanang mga military diha nga nagtanaw, Philippine Army. Og sa mga kapulisan, nga akong mga higala diha. Hey, mga Brad. Hi Pastor, watching here from at Luay, Bohol. Brother Richard Nieres, Pamaylaon. Again, shout out sa mga kapulisan, mahigala na ko diha, no? Di lang muna ako itagsa-tagsa, o dili sa na ko i-mention kay sayod ang pahulay ron igsoon kay unyang kadlaw natay haranaan na nag-birthday. Mangharana ta, singinahan mo para na diha. Mangharana ta sa usa sa atong leader diri sa church, and aside from that, sa YouTube ko mag-rest sa ngaron sa Saturday because of course tomorrow simba, okay? Kunya na ay daghang nakikidebate na po nako ang simba, kaya ang simba daw dapat Sabado, so wala na ako patuloy kay ano na ako na ngay sayang daw kuno ang atuang mga naitabong kabaguan sa kinabuhi kung nagsimba tag Domingo kuyaw po kayo, so maimpirno dahil nagsimba Domingo. Ako lang po silang respeto. Ako din lang pagtuo. I respect all religion. I respect all doctrine. Yeah. Sa bunga man na makita, dili man na mga ano, sa man ang aributan ng mga ano. Para na ako di magmatter na. Pwede man ta makasimba sa Ginoo kada adlaw. Pwede ta makasimba sa Ginoo kada adlaw, gabi, kada oras, pwede gali. Amen. Ang importante ba nga atong pagsimba ni sibo sa Ginoo, simba-simba po taon niya nga tuang pagkinabuhi waning sibo sa pulong sa Ginoo, hiwi pod. Sayang gyapon tong pagsimba bisag moingon taog nasakto ta. Importante lang nato ay na-align tas kabuton sa Ginoo. Di ang lalisan. Idol brother MWS training Brother Bini Banigon. Okay. Brad, thank you. Shout out Puok Kanipaan Puok Talisay Living Water Christian Fellowship. Tanan-tanan nga nagtanaw ron. Dili na ito ni Dugayon. Luzon, Visayas, and Mindanao. 106 viewers. Salamat kayo. Ang uban, nalipat pa, mapakabantay. Usually, basta gabi, 400 takapin. Kanang kuhan ba? Hantod, 500 pa usahay. Anyway, welcome ato ang mga new followers, new subscribers, and tanan, no? Tanan man, ayaw ban, mag-send og star. Tanan, salamat kayo sa tanan. As always, ang atong one of our avid viewers here,
Sir Libens Ibardo Cabrera, watching here from Oroqueta City, Pastor, on duty. Wow. God bless you, sir. God bless you, sir. Nakas akong prayer, no? Salute sa mga on duty this time, pero gihimo nilang kuan ba? Kaya bitang mura bitaw og while nag-duty sila. Na instead nga maglingaw ka, nga magtanaw-tanaw ka, nga nagtuwad-tuwad sa TikTok, di ka sa pagpamalandong sa pulong sa nindot kayo. Okay? Ayaw panumbalinga kuno ang bashers. Wala man na ako panumbalinga. Igsoon, sister, thank you, no? Ako lang gihapak nila ang kamatuoran, gilamparo na ko nilang kamatuoran ba? Nga mao na tinuod. Okay? Wa mo. Kay kung maghisgot og basher, 12 ka tuig nagkukapin nga nagwali. Kung nagpadapa ko sa mga basher, to na ko sa prisuhan or sa minteryo. Pero ako lamas sa manas kinabuhi. Ang atong kinabuhing Kristohanon walay lami, walay challenge kung walay basher. Why? Because even Jesus Christ nga atong gisunod, nay bashers. And unfortunately, ang nagbash ni Jesus, katupad yung mga swito sa kasuguan, itong mga parisiyo, sadusiyo, mga iskriba, mga swito kuno is kamatuoran ba? Pero ba na day tama, no? May lang istorya, wa nakita sa bunga. Ana na siya, no? So, may gabi, Pastor, watching from Tagbilaran, Sister Maribek Hoyso Castino. Sister Aying Lin, thank you for mentioning your partner, your kapikas, si Aying, Brad Aying Oronan. Ipangumusta ko, sister. Brother Andoy Arinsa from Katmon, Cebu, thank you so much for watching as always. Blessed evening too. And Brother Joey Rabe Castro, one of our subscriber. Thank you for watching, Brad. May gabi, Pastor, gi-share na lang na ko imong live kay nakadata ako. Ay, thank you for sharing. Iksoon, thank you for sharing, no? So sa mga nakadata, no, thank you for sharing. Di bitaw lalim mo dita ni hurot jud imong dita ni. Ako while nag-work na minaw jud ko. Thank you, Sister Janet. So good, Pastor, lamas ra gyud nas kinabuhi. Amen. Lamas kinabuhi. Bati kay kinabuhi yung Kristohanon. Kinabuhi Kristohanon to bati boring kung walay pagsulay. Sama nga ang sudan way lami kung walay lamas. Ang atong Kristohanong kinabuhi, wala po ni siya lami kung walay mga pagsulay, walay mga bashers ba. And the more we become fruitful, mabungahon ta, the more po daghan magsigpamato na to. Ano yung mga bashers, no? Ano man sila, no? Dapat manad ta. Amen? Limi mo, mayong gabi, Pastor. Ay, mayong gabi, Isad, ma'am. Thank you so much. Kita masyo ka sa akong mga post, ma'am, nga katumbang giitang palahubog nga masiglaag sa iyong station diya. Gauban-uban na nako. Hasta yung asawa, ma'am, kay wakatuo taon. Kailan magiging siguro mo, no? Murag kailan mo siya asawa? Si Ma'am Mildred. Luoy kayo. Ingon siya na ako gabi dito mitulog. Nag-sharing mi ba? Ingon siya na ako nga kada adlaw na sila away. Grabe siya kuno ba? Unya, wa siya magtuo nga mabag-o ang banggitang palahubog sa ilang lugar. No? So, grabe. So, ma'am, God bless. I-regards ko sa atong hipid, si Sir Ular. Sige ko pasalamat niya kanang mag-live ko kay gitagaan ko ni higayon last time katong minglaag mi diha. And hopefully tagaan gyapon mi higayon yung mangulaag mi diha kauban sa kumbrad kay murag nanapon mo nadakpan ba ingon siya. No? So again, tanang mga kapulisan nga on duty karon or nasa balay nga nagtan-aw, shout out, okay? Dili lang muna ko nganlan, ma'am, sir, kay pintindaghana mo. Unya nagdali ko kay karong kadlaw na ami haranaan ba na nag-birthday ba atong kantahan ba, no? Pukawo na to pinagi sa pag-awit, pagkanta igsoon nga syempre of course paghandom sa adlaw na tawhan ba. Amen. Yeah, mag-prepare sad ko because tomorrow is Sunday. Let's pray. Okay? Okay na, no? Again, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. And to type, please type at followers at highlights niya. Ako rin pasalamatan tong mga kaigsunan na to dire nga inyong gidala gid inyong mga friends and loved ones na dire, no? Ari nga page, no? Kay as what I have said, daghan kay mga testimonies, mga igsoon nga grabe na muhat ang ginawa ni nga page, no? Ako ning gi-share ninyo na sa ako ang account yun, sa akong personal account nga James M. Dumanon.
na diha ang ako ang mga gipinpost sa mga testimonies. Grabe. Daghan kay mga balik-balik mo rin pagsangyaw, pastor, maing balita. Thank you, ma'am. Lee Mimo. Okay. Ngina sa Luon Police Station. God bless, Luon Police Station, no? Praying for more favor from the Lord and, of course, protection sa ato ang mga kapulisan diha og sa ako mga brada sa Luon, sila si Amunsot ba ito, ma'am? Apelido na yung mga brad na ko da mga Seiya, Skiptron in Arms, perti man ibagaa o mga Seiya diha, no? Skiptron in Arms, no? Ako nag-shoutout ng mga brad na ko, brad, long live ta kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Yeah. Naman tayo mga kauban, kapatiran, nga mga badlungon. Mao lagi na, atong giyahan pa dool sa Ginoo kay pareha na ko, mauman na ako ang ihimo ron kay na bitawng walay dili ta bisan daghan kay ta, no? Daghan mo kay ta population na to, million man ta kapin. Dili ta mahimong blessing. Sige ra tag-isa sa atong fraternity. Wa na to gipataas ang Ginoo. Unya walay kabaguhan sa ato ang mga kabrad kung puro ra talong lib, walay Ginoo. Atong timan-an ato ang hierarchy, no? Ato ang doktrina nga number 1 is God. So, di pwede nga ipawahin atong Ginoo kay si Lord is the secret of long life. Okay? Walay taas nga kinabuhi kung walay Ginoo. Bisag kung saan na to pag-amping kung wata ampingi sa Ginoo, wala gyapon, sayang. I'm watching from Al-Karji. Sama na, Brad? It's on. Riyadh, Saudi Arabia from Otaner man eh. Otaner T.D. Latub. Gibali ba? Okay? So, let's pray. Okay? Father in heaven, thank you so much, Lord, for another opportunity that you have given to us tonight. Thank you for the great privilege that you have given to us. Lain na sab nga kay gayunan nga mamalandong mi sa imong balaang pulong, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga gitagaan na usab minimo og bag-ong higayon, bag-ong panahon, bag-ong chance because as what I have said, Lord God, dili sa tanang panahon, dili tanang tao karon ay higayon mamati sa imong pulong. Before we proceed, Lord, I pray i-search among kasing-kasing, limpyuhi mi, himo aming takos, himo aming angayan, mamati, mamalandong, magisgod sa imong balaang pulong kay nasayod kami. Your word is so holy, balaan kay kini, Ginoo. And as we listen to your word this evening, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton og andam musunod sa imong pulong. I pray for all of the viewers right now, Lord God, in different places who are watching this time. You're gonna bless them, Lord God. Ipabati ang manifestation sa Holy Spirit right now sa matag usa ka kinabuhi nila. Kutob sa makadungog ani makaabot ani asa ni maabot nga live, Ginoo. Tuguti imong gahom mulihok ng imong presensya masinati sa matag usa namo. Again, panalangini ang tanang naminaw nagtan-aw ani nga live. Bisan pang mag-replay, Lord God, i-bless in Jesus' name. Mamuhat ka silang kinabuhi, Lord God. Tagayosab kami kaalam nga langit nun, kaya nasayod kami, dili na mo basta-basta matugka di mong pulong gamit sa mong kaugalingon nga kaalam or kahibalo. So Lord, this time we pray heavenly wisdom for us and heavenly knowledge and heavenly understanding para amo yung matugkad, mas mapalawman pagid namo pagsabot ang imuhang mensahe. You alone will be glorified this time, Lord God. Walay relihiyon among ipataas, walay pundok, simbahan, grupo, sekta, pastor, wala. It's all about Jesus Christ. It's all about you, Lord God. It's all about Jesus. Jesus reigns, as always, the King of Kings and Lord of Lords. Ikaw lamang among ipataas, pasidunggan, bayawon, Ginoo. Nabiling panahon among itugyan kanimo. Thank you for the victory, and this time I cancel, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I pray for peace of mind right now, Lord God. Masentro ka o ma-focus sa amo ang pagabuhaton karon. Again, we invite your presence, we acknowledge your presence this time sa pagabuhaton, Ginoo. Again, thank you for the victory. Nabiling panahon among itugyan kanimo. Let your will be done, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. And this is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Praise God. This time we have 239 viewers and happy na tamo reach the eyes 90,000 followers. That is why I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Di ba ako naning gibalik-balik ninyo ikson nga nabay mga testimony nga naay padung maghikog niya. Nakabasa siya sa mga kuan na to, naabot siya ning page. Nakadungog siya, nadasig, nakabaton siya, paglamuan na lakos. Murag na sa 3 to 4 people or person ning duol na ko. Nag-message na ko nga,
gigamit jud sa Ginoo ni nga page kay dili relihiyon gipataas kung dili ngalan lamang ni Kristo niya. Nga na ba no na kuan sila na let's say ang ilang dughan nakabatunog paglaom. Kay labi na this time nata sa krisis, daghang kay pagsulay, problema sa kinabuhi. Ang mga katawhan dapat jud makadungog sa pulong sa Ginoo kay wala may laing makahatag og paglaom. Mensahe nga maghatag og paglaom, kadasig og kalig-on. Word of God ra gyud. Amen. That is why I always encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to invite your friends to follow our page. Okay? And again, thank you sa itong mga subscribers, mga new subscribers, new followers. You're so much welcome in this page, no? This is for us. Ato ning tanan, wala na ko ni giangkon. Because as what I have said, kung ako ba ning gi-claim giangkon nga ako ako na lang tang ibutang ako ngalan diri, di ko gusto igsoon ma-please ang tao. Di ko gusto maisa, although dili ko kapugong sa ubang mga followers na to nga magsigig tawag na kog idol. Ako na silang ginabadlong apan maybe ning appreciate lang sila. Pero ay lang mo kabalaka igsoon kay wala na ako nagidibdib, no? Wala na ako nagidibdib. Why? Because kung ako nang dibdibon, tagaan ako og dakong pagtagad nga mo idol sila nako, basin ihagbong ko sa Ginoo. Amen. Basin ihagbong ko sa Ginoo. Unya dili na ko magamit sa Ginoo nga epektibo. Kay ang garbo makapahagbong na to, no? So ako ra nang gi-ignore tanan mga appreciation. Yes, akong gibalyo but wala na ko gi-take heart jud nga mura bitaw og akong dibdibon kay basin mahimo siyang garbo. Nya malimot ko sa Ginoo nga ang tinuod nga hinungdan nining tanan nganong nay mga adik-adik, mga kriminal na bag-o gigamit ko sa Ginoo, dili ni akong kaugalingong paningkamot pero tungod ni tabang sa Ginoo. I'm just His instrument, no? So wala ko'y angay kapasigarbo, wala ko'y angay ipangambong ako bahala kaya tika, no? It's not by might nor by power, but it's all about the power of the Holy Spirit. Walay ako. Amen. May na magsinabtan na ita ba? Praise God. Let's move on. So, actually, our topic for tonight is about the anointing, no? Unsa ka importante ning anointing and what is the secret of anointing? Sa wala makabalo sa anointing, gahom na sa Ginoo. Sa atong Kristohanong kinabuhi, kung minos tani, posible nga ma-overcome ta sa mga battles na to or posible nga dili ta effective as a witness ni Jesus. Kuha ninyo? And then, kung naatay ministry, dili ta basta-basta mabungahon. Dili ta matawag og kana bitawng epektibo kayo nga gigamit sa Ginoo kung wala tani. Di man gud magmatter for me, no, based on my experience. Yes, maayo maning training, maayo ning Bible school and seminaryo. Pero as what I have observed sa uban, dili man ipamantay, di man ta marites, no, pero ako nabantayan igsoon og naapoy nagpamatuod na sa balaang kasulatan nga at the end of the day, mag-matter gyud ang anointing ni Lord kay magunsa man ang maayo kay ta mo saysay o Biblia. Maayo kay ta mo wali. Maayo kay ta hanas kay tag Biblia. We memorize the whole scripture from Genesis up to Revelation. Kung naay mangutanan nimo, makigdebate nimo, di na ka mismo mukab sa Biblia. Why? Because you have already memorized it, no? Pero di na magbase diha, no? Dili mo pasabot nga epektibo ta tungod kay sakto tag training gikan ta sa mga let's say mga sikat nga Bible school or seminary. Daghan kog nakit-an, di mo mamantay pero daghan mga ingana igsoon nga mga gikan sa mga seminaryo pero imong i-try to let's say kana bitang imuhang observe. No, dili na marites sa observe lang batan na makita nimo ang ministry nga dili ingon siya nga very productive or fruitful. It's just a proof nga dili gid ay magbase ang training. Gitrain ka, praise God for that, niya at the same time naa jud kay anointing pod. Dihog ba? No? The truth is this, ang pagwali dili ni siya kung unsa ka kaisog, kung unsa ang imong istorya pagwali ka kusog, dili na magmatter diha, dili ni paisugay kung dili pa dihugay. Amen. Bisan igo-igo ra imong istorya pero anointed kay kaigsoon kay nay gahom sa Ginoo, matinga ka mura nagmulukapan ang mga istoryahan nimo.
Mura bitaw og malupog siya nga. Ngano man ito hanan nga simple ra man yang gisulti pero mura mag di man ko kapugo, mura man kung kasing-kasing ikumot. No? Even me personally igsoon, dahil ming duol lang ko ba nga batanon. Minaw siya gwali, kuyaw kay muwali. No? Di lang ko isulti kung babae o lalaki. Basta grabe muwali. English baka bay. Karabi kayo. Kuyaw kay mga grammar ba? Grammar yan, Jod. Mayo kay mo grammar. Pero iya daw na obserbaran nga naminaw na ngatog. Unya diha daw ni wali nga igo-igo ra. Igo-igo ra, Bisaya kayo. Pero naghugyaw nang mupakpak, magbarog pa, nagpakpak. Grabe ang mga impact bitaw sa crowd or sa audience nga. Na-bless kay sila sa wali nga igo-igo ra pero dito nagdaog sa anointing. Dito kayong kusog kayong manifestation sa Holy Spirit compare atong English paka pero English paka-paka ra ba ra way dihog. So mao ni atong isgutan karon kay ako nabantayan igsoon yes sa kalibutan gusto ka magpagamit sa Ginoo sa garan. Pareha na ako nakaadto ko Hong Kong igsoon na gi-invite ko dito nakawalis ko dito. Twice by the grace of God, favor ni Lord. Unang pangutana nila nako, pastor, disaka eskwela sa Bible School. Nya itong time wa pa man ko tamak o Bible School, nakatamak man ko midterm naman ko kutob, wa ko na human, no? Wa ko ka-graduate og seminaryo igsoon kay tungod kay lahi po kog ministry, no? Dili man nato ma-compare ang lain-lain ang mga ministry. Why? Because each one of us has different calling. Lahi sila, lahi po ko nga pagkatinawag. No? Ning try kog eskwela og Bible School sa Assemblies of God. Daghang conflict kay ngano man daghang kog invitation unya. Balibaran akong invitation for me sayang kay mga kalag no. Tawagan ko sa mga pulis unsa himuon kong speaker mga drug symposium ini or nay mga urgent Bible study nay mga magpaampo masakiton nay magpa-advise magpa-counsel so murag ma-conflict siya. Mao to nga wala ko kahuman. Una nga na bitaw pero along the way sa ministry nga gipian ni Lord sa kuwa wa may ako. Diyan ako na-realize, nagkadugay, pila ka, in how many years, nakaingong ko nga. Karon iksoon, di pangambog, pero nadyo'y mga bunga, na yung mga resulta. So, even kani nga page, resulta man ni sa grasya sa Ginoo, di man tanan nga nino, himaya sa Ginoo lang. Ako nabantayan nga, dili na dyan mag-matter ang training. As long as atong kasing-kasing is, we are teachable and we live a life that is, let's say, fully surrender to the glory of, to the will of God. Ana bitaw nga ug unsay ipa-impress ni Lord nimo nga buhiin na anak, talikdi na anak, no? Biyain na anak, biyaan jud nimo. Mao na gipangita sa Ginoo kaysa puno kag training pero gisugo kas Ginoo nga ayaw na pagduwag email wa kaming undang. Bot-bot imong dihog ana di kum tuog dinihugan ka. Ingnon gali kas Ginoo nga likay na ng kalibutanong butang kay alagad ka na ko di ka mo undang sige kag duwa bisag magwali magduwa-duwa kada Facebook or cellphone, mag-online games ka samtang nagwali na kasimbahan. Habol dyan na, bisan pag-unsa na seminaryuhan, no? Actually, ang anointing, dili mag-matter sa training, dili na makuha sa training. Sa training, naman diya ang mga unsaon pagwali. Kasuway naman ko, no? Na yung mga klase sa wali. Mga subject na dagang kayo. Unsa tuingan sa mga wali, na topical sermon, na yung mga, sabay uban diha, mga sermon diha. Wala diha ang anointing. Pero pwede ka mahanas mo wali. Mga unsaon paghimo og body of the message kanang nga bitaw niya magama kag say nga na una is introduction mga buwak-buwak niya body of the message bira ka antud ari ka diri sa climax na antud ari ka sa mangita daw kag challenge na conclusion mamayo ka diha gikan ka sa Bible School or seminaryo pero pangutan na ming sabay ba ang anointing tudluan ta mo igsoon kung unsay sekreto sa anointing because for me himaya lang sa Ginoo, mauni akong gisaligan, wa ako magsaling training. Yes, that's true. Daghan kay mga kriminal na bag-o gigamit ko sa Ginoo. Daghan man wali og kriminal pero nganong dili man epektibo. I'm not comparing myself to other pero ang nabantayan igsoon, why ngay naingani ko tungod kay dependent ko ni Lord kanunay. Okay? Wala ko musulti og ako ra kana bitaw gaagad ko kanunay sa Ginoo. In everything I do, gusto ko nga akong motibo ma-please si Lord. Kay kung akong motibo gali pangwarta og pagarbo, automatic tagak jud ko ditso, no? Now, sa Bible, naay usa ka anointed diri nga alagad sa Ginoo. Ako naman ning gi-share niyo before si David bitaw. So ato sang tanawon ang highlight sa story ni David gamay, no?
Actually, ako na ni siyang gi-share mga niaging adlaw, pero ang ato mong isgutan ron anointing, yung ako'y laing nahununaan is si David. So, akong basahon dire igsoon ha. 1 Samuel chapter 16 verses 13. Tawa. 1 Samuel kapitulo 16 versikulo 3. Si ako ning i-share nyo igsoon kay for me kani magong anointing is a must, no? Is let's say essential. Importante, pinaka-importante para nako no, sa kinabuhing Kristohanon. Kung dili galita anointed, kung dili ta labi na sa ministry, wala aning dihog. Di kita epektibo. Para ko lang sa akong based on my experience, no. So ang basahon dire son 1 Samuel 16:13 nag-ingon dire. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlag lana. Okay. Ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsoon pagyud. Ug mikunsad kang David tanawa. Mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo. Ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang Diyos magapanalangin simbala ang pulong. So regarding sa anointing igsoon, no. Si David gi-anoint ni Samuel. Okay? Now, if we try to let's say go back to David's history or David's background sa kinabuhi. Si David ultimo niya among all the son of JC man papa. Siya ang pinaka-youngest. Youngest, it means, youngest is the expression of humility. Pagpaubos, no? Pinakaubos, pinakagamay, pinakabata, youngest, humility na. Okay? In other words, if we try to meditate it, the Word of God, palawman na tog ayo, dili na to gamiton atong utok, inutok, kung dili by the guidance of the Holy Spirit. Kung imo pamalandungan og ayo mga igsoon, it just simply means usa sa requirements sa anointing is humility. Kinahanglan natay kasing-kasing mapainobsanon kay bisag 5 pa kay Bible school atong gihuman. 5 ka seminaryo atong gigraduitan. Tanang training atong gisudlan, di gyapon ta epektibo kung walay dihog. Sa dihog na magdaog. Amen. Tanawa, tagahanta mo kuan senaryo ni David. Iyang igsoon saktog training mga sundalo gito, legit nga sundalo. Pero nganong wala man sila gidihugan. Kay dili magbase ang anointing sa training. Kuha. Ang anointing, sa wa makasabot sa anointing, dihog mao naggahom sa Ginoo na. And according to the book to the word of God, anointing, only the anointing can break the yoke. Sa nang yoke, yugo. Ang anointing daw makaguba. Tanang gapos sa kaaway igsoon. Katong mga walihan ni mga adik-adik, criminal, rapist, drug lord. Kung ikaw magwali-wali, wa kay dihog, di katawaan ka. Ibas ka. Pero kung ikaw magwali nga naa ang gahom sa Ginoo nimo, ang anointing is lupog na mga drug lord, mangluhod na manghila. Ganun kaingon ka pastor, yes. Ako nang nasinati kadagang I'm not saying I'm not claiming myself nga anointed ko, pero grasya sa Ginoo nakit-an ako na og nasayod ko nga wala to sila mangluhod, manghilak sa Ginoo, misurinder kung wala ang dihog sa Ginoo. Anointing means it is the power of God tanawa. Right after gidihugan si David ni Prophet Samuel. Unsay ning konsad espiritu sa Ginoo. Sa dang gibubuan ang iyang ulo gidihugan sa lana. Mingkunsad ang espiritu sa Ginoo from that very day, that very moment nga gidihugan siya. Wala nawa ang Espiritu Santo niya. Or I mean ang espiritu sa Dios. Mautoy nakapa-epektibo ni David. How many battles nga nadaog ni David? Tungod kay siya anointed. Si Goliath, higante, wapilde. Pero bagsak ni David kay si David dinihugan. Now, back to the anointing. Gusto na ko i-share ninyo igsoon ang sikreto sa anointing. Maulag ito, no? Kasing-kasing mapainobsanon. Why? Because si David, no, atong pamalandungan, no, ang history ni David, the story of David is, he is the youngest son of JC. Pinakabata, kinamanghuran, ultimo,
Ordinaryo, walay training. It's an expression. It's just an expression of humility. Pagka mapainobsanon. So nga atong kubkubon og ayo ning mensahe igsoon. Ang pagka mapainobsanon mga igsoon, requirements sa dihog sa Ginoo. Way problema na mga igsoon nga ning attend og daghang training. Mga seminar gihurot nato naabot pataglaing nasod para lang sa seminar. Pero sultian ko ka igsoon, bisan pag pila ka nasod imong giadtuan para magseminar ka. Kung dili ka teachable, kung walay dihog, di sa dihog gyud na magmatter. Daghang mga banggiitan kay pila ka tuig sa Bible school pero way agi. No? Pero dihay ultimo ra kay ordinaryo pero dinihugan lupog ang mga banggiitan igsoon mga dautan. Why? Because of the anointing. Ang anointing may pinaka-importante once magpagamit ta sa Ginoo. Ari ta sa worship leader, kabantay mo. Daghan kay maayo mo kanta pero nagduka ang mga tao sa panahon sa panimbahon. Daghan kay maayo mo worship, lami kay tingog bay pang tawag ng tangalan. No, pang unsay nga ana pang The Voice. Pero kanta ra, no? Wala kay ma-feel, mabati nga presensya sa Ginoo. Oga. Pero tinga ka, ning suod ka og laing church. Ako nang niobserbaran igsoon why because me personally daghan man kay mo invite nako niya. Naka-observe ko sa lain-laing mga kasimbahan na di na maihap daghang kayo Mindanao, Cebu, Visayas, no. Kabantay ko nga mga worship leader ba. Ang uban mga quality kay tingog. Pero naay murag sintonado hinuon nga anointed. So ingko kuyaw ano kay ani man guni maigsoon bisan pag unsa ka lami sa kanindot sa imong tingog kung ang imong kasing-kasing iyabag at tubangan sa Ginoo. Why dihog na? Pero bisan pa og igo-higo ra imong tingog. Usay mag-una mawahi ka pero imong kasing-kasing naka-in tune bitaw, naka-align sa pulong sa Ginoo. Or sa kabuton sa Ginoo. Sa pananaw, sa paminaw sa Ginoo, nindot kay paminaw mao na nga iyang bubuan ta sa iyang dihog. No, kabantay, akong naobserbahan igsoon, daghan kay lamig tingog nga worship leader. Nindot kay tingog, wow, quality. Pero wala magsige nga na ngano man ni Lord, ako ba yun ay problema Ginoo? Wa man ko gihimo nga di maayo pero uga man kayo jud. Tan-aw ka sa uban nagngara nga, di ba? Pero dito ka sa laing simbahan na pod, the same song ang gikanta. Paminaw mo ha. Pareha raw kanta pero nganong na lupog ni hilak grabe. Kusog kayang presence ni Lord nga as in grabe murag na something nga murag gibayaw sa kalangitan. Anointing matters. Amen. Mao na diha. Ug atong balikan ang requirements sa anointing. Mao to na ay kasing-kasing mapainobsanon. Unya, aside from that, si David igsoon, gitawag na siya og a man after God's own heart. Naagid siya kasing-kasing nga masinugtanon sa Ginoo. Kasing-kasing igsoon nga kanunay nakadepende sa Ginoo, dependent ni Lord. Wala nakadepende sa iyang kaalam, utok. Wala nagdepende sa iyang nahuman. Wala siya nagdepende sa iyang skills, gifts, and talents. Pero si David nagdepende sa Ginoo. Mao tong gi-anoint siya kay ano man, our hearts matter to Him the most. Ang magmatter ang tan-awon ni Lord igsoon para dihugan ta atong kasing-kasing. No? Kasing-kasing dili atong talento. Dili ang atong tawagan na atong mga hiyas or unsa man na atong training, no. Praise God kung niagi mog training. Pero how about sa atong kasing-kasing? Kay usay ra ba ning dili ta na, no? Not all, but I have so many friends, mga alagad sa Ginoo nga mga very humble. Bisan naka-eskwela, nag-Bible school, tagduha na ka-Bible school. Ako man, chill ra kayo. Magpahipi ra suok. Pero naapoy mga graduate og seminaryo nga dagko kay prangka, sorry to say. Prangka lang ha. Ako igsoon, wa ko lipod-lipod kay makaingon kog dagko ulo kay wa man koy agi. Yes, ako di ko ingon nanaway pero ngano man na, di ba? Unsa may atong gihagwaguan nga ngana ra di ay, no? No, pero kung naata sa training igsoon, praise God. At the same time natay spirit of humility nga wa ta nagsalig sa atong training. Wa ta nagsalig sa atong namahuan sa Bible school sa seminary. Wa tay laing bugtong gisaligan kung di ang Ginoo. Piting lami ang flow. Bay, nindot kayo. Hanay pa, plaster pa, napay plus, anointing pa, boom! Grabe ang power ni Lord. No? Grabe ang revival. Why? Anointing. Tanaw daw mga apostoles, igsoon. Mga lagad sa Ginoo. Dinihugan kayo. Diba? Daghan kayong mga masakito na ayo, na demon possessed, na grabe. Unya, na yung mga kinabuhing na bag-o,
Mao man ay ano, so tungod sa anointing. Why? Because the Bible tells us only the anointing can break the yoke. Yugo ba ng mga gapos. Unsay may mga yugo sa kaaway, bungkago na sa dihog. So wala na nang maayo ka musaysay og Biblia. Because the truth is this. Nowadays, daghan tigwali. Amen. Daghan tigwali. O di daghan na. Matud pa nila daghan na kunog mga alagad sa Ginoo. Praise God for that. Salamat sa iyo. Pangutana. Daghan ning wali pero gamay ra ang epektibo. Mao ni prang kaway because kuwang sila sa dihog. No? Way problema, yes, daghan magwali, daghan na may uban maglakaw-lakaw pero way agi ngano man. Nganong wala may bunga. Wala ko manaway because of this anointing. Igsoon for how many years? 12 years kapin. Maor gyud akong gisaligan sa Ginoo. Lord, kabalo na ka Lord nga wala ko ka human sa seminaryo Ginoo kay grabe ni ako ang kinabuhi nga gibag-o ko nimo gikan sa kangit-ngit. Daghan kay magsige pang-invite na ko Ginoo, conflict kanunay ako ang schedule. Actually karon igso naka-booking ko og 4 ka schedule. Mga event ba naka-booking ko karon. Mao na nga kung gusto mo ma-invite na ko igsoon nang layo-layo pa ingna ko kay naay ma-conflict niya ba no? So akong gingnan Ginoo Lord. Wa jud ko ilaing ka pang hambog ikaw ra. Ako gingnan si Lord mga igsoon. Wala ko ning human og Bible school. Wala ko ming human sa wala ko giagian nga training, although akong papa Lord si Pastor Dumanon is nahimo ni siyang director man siguro sa una sa Bible school niya. Pero di po ko ganahan magpatudlo. Akong papa igsoon kay bawo na siya nga di ko muduol niya. Di unsaon pagwali no. Why? Lahi sad ko igsoon. Glory to God lang. Ang ako igsoon is akong gi-train akong kagalingon nga magdepende ko sa Ginoo niya. Akong gibarugan ang word ni Lord nga ningingon si Jesus before siya ning kayab nga mao ni pabilin kamo niya ang amahan daw magpadala og gasa mao to ang Holy Spirit niya. Di ko kalimot igsoon. This is one of my favorite verse about the Holy Spirit. Ningingon dito, and the Holy Spirit will teach you all things. So anak ko kung ingana mangali Lord. Espiritu man siya di makita no kay spirit gani. Nagsimod yun na everyday. Mauna niya, nakabasa po ko itong Zechariah 4:6, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. Holy Spirit, gapon. Espiritu sa Diyos atong saligan. So, every time nga mag-pray ko, or naay mga dagkong event ni, kapag kita ba muna ako, ikso, nagstorya kung anak ko ikudigo, rare kay na, kinatagsaan na. Murag nahimo na ko na, mga twice siguro. Most of the time, mag-live ko, magwali ko, walay ko diguhay. So, gi-train ako akong kagalingon nga wa ko magdepende ko digo. Ako alang ko niya ayaw lang ko yung sunduga kay lahi man ta. Wa ko magdepende og outline. Pero nganong ang impact na may mga banggiitang adik-adik na bago. Why? Because for me it's not about the training or pagkahanay sa pagistorya or sa kodigo, sa outline, but it's all about God's power or God's anointing. Kung ang dihog sa Ginoo na nimo bisag unsa pa kagahi sa kasing-kasing anang imong kasturya madugmok na. Dahil walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Amen. Muna akong saligan mo ninyo ko, Lord. Speaker na po ko, Lord, sa youth camp. Daghan na ba ng tao Ginoo, mga 3,000. Kabaw na ka, Lord, nga wala ko gisaligan. Ang uban igsoon mga speaker, paminaw mo ha. Maune. Nam ko yung mga kaila nga mga speaker nga mag-istorya po mo iba. Ikaw di speaker atong camp nga na oh, maana din so. Usa ka buwan pa prior sa akong schedule sa youth camp. Nag-andam na ko, pastor. Nag-fasting ko na. Sige po kung paminaw. Kuya wa, usa ka buwan pa, nag-andam. Layo pa kayo nag-andam na. Ako, Ikson, di lang dyan paghambog, no? Grasya sa Ginoo. Pareha, ugma, mawali ko. Mag-andam ko, ini ka ugma pa. Anak ko mag-andam, Ikson, gini ka kadlawon pa ba? Buntag na ko mag-andam. Kanang naay mga dagko kayong youth camp, Ikson, speaker ko. Nag-andam ko, anak. Kana na po ng kadlawon, anak. Speaker ko buntag. Example, ang youth camp buntag, kunya akong schedule buntag. Nagandam ko na ako sa mga alas 4 sa kadlawon, alas 5 nagsigi ko kuan sa Ginoo na. Pero ako nabantayan nga dili day jud magmater ang mga kuano sa anointing gyud ta magdaog igsoon. So, as what I have said, kung atong gimaster ang pagwali, atong gimaster ang pagpagamit sa Ginoo, lain-lain nga mga area siguro sa ministry, okay?
Pero dapat atong mastiron nga unsay sikreto sa anointing. Why? Because diha kita magdaog. Amen. Sa dihog kita magdaog. Igsundili na mga baba daghan kay maayo mawali. As what I have said, ingon bitaw akong papa day one time ba ana akong papa na say testimony. Kaya akong papa, kuan naman akong papa 81 naman ang padung. Karon nga year 81 akong papa. Ingon siya nako sa una, sulti siya nako babag-o ba ko na pastor. Ana siya. Na daw siya na meet nga evangelist kuno to. Nga diliki kuno ang pulpit kay naglukso-lukso, grabe kuno mudag wali lukso pero wa jud ingon nga natandog ang mga tao. Kay ang tinuod man gud igsoon dili ni palukso-luksuhay, pasinggitay, no, padakuay tingog kanang magwali magpagamit kas Ginoo. Ari ni magdaog sa dihog. Ang anointing mo gud bisag igo-igo ray mong istorya. Tinga ka ang naminaw mo naghilak na. Amen. Naam jud ni akong brother nagtan-aw na po ni Pintados. Di ba, Brad? Last ning bisita ta sa Loon Police Station. Kita juga sa naitabo, Brad, no, naa joy nalupog dito. Nga nagsigi na distract na inong ko samtang nagwali ko kay mo sambat naman kay nang hilag siya. Tinuod jud na gisulti. Sa man tawhanan ni sa may artista pero baldito kayo. Before ba ako nag-start og wali, wa pa ako nagpaila ba? Og kinsa ko. Ana ko patanaw nila. Sa man bata ra man ni ana. Dito ko lakaw, tanaw ko naman piniriso. Murag walo to na priso ato. So, karon murag po na sila kapin siguro ugway na riman sa dako nga prisuhan. Oh, dito so bagsik kay sumbag pak. Maldituhan yo. Nadaghan ako no siya nasumbagan ba. Isog kon kayo pero pag panahon na sa word igsoon. Naunsa ba ang pitin bagsika nga sige gihilak gigyan na kuan ana. Naunsa naman eh. Hasta to Brad na ko nagtan-aw ra siya kay lakko niya diapo murag intern aleluyo. Unsay nga na to kanang mga student bitaw nga mga na ng mga police station murag naghilak daw po sa luyo. Ana ba so wa man goy makahimo ana ang dihog ra gid sa Ginoo. Kay bisang unsa kang gisudlan Bible school nimo. No, paminaw pero wa kay dihog, wala ka kabalo unsaon pagpadihog kanang naay power ni Lord. Way kapuslanan. Dry, stagnant ang imong ministry, unfruitful siya. No, malayan ka kay magsigi ka tan-aw dito imong mga kauban simbahan, maura mga nawunga, adyoy mga bag-o. Kay there's something wrong. Maybe I'm not judging, kuming judge but naay posibilidad nga tungod ana. Kay usa sa makahimo nato nga dili ta epektibo kung kulang ta sa dihog. Amen. And then as what I have said, ang sekreto sa anointing kanang natay kasing-kasing nga aside mapainubsanon kana bitang kanang maminaw tag koreksyon magpakorek ta ba namgoy uban nga koreksyonan mangluod masuko mobalik simba mao na nga yang Kristohanong kinabuhi way dihog karon way dihog way agi wa tanan di pa jud panalangin kay ngano man kung naay koreksyon gikan sa alagad sa Ginoo di pa tuo mo sukol igiigo man ko ana bitaw nga naigo ka kay gigugma kas Ginoo na tuyua no? Nya di magpakorek mao na nga walay progress ang kinabuhing Kristohanon, walay bunga. Wala pa jud kadala bisag usa lang kakalag stilan sa Ginoo kay lack of anointing. Ang atong Kristohanong kinabuhi igsuon kung wala kini gahom gikan sa Ginoo, dili jud ta maka-impluwensya og laing tao. Dili nato madala ang naas kangit-ngit padulong sa kahayag kung kuwang taning anointing. Amen. Dili ta mahimong light. No, importante jud ang dihog para nako formula no. Mao ni nga si David. Nganong si David igsuon isog man kayo. Usa sa makapabold na to eager to share the word of God nga magpagamit ta sa Ginoo kay kadlukan sa kinsa. Tungod na sa dihog. Tanawa. After si David gi-anoint ni King ni Prophet Samuel is kabantay mo. Sa kadaghang tao pila to kalibo ka atong mga panahon na mga tao atong time. Si David ra ang ning asdang ning sokol sa higanti nga si Goliath. Nganong man na? Nganong si David batang gamay, white training, ultimo, ordinaryo. Wala pa siya ka experience og ang iyang kontra tao gid ba? Iyang kontra mga hayop ra man to. Pero nganong si David isog kayo. Siya pag yung ming sugat pag siya ni Goliath. Usas sa nakapaisog. Usas sa nakapaepektibo o nakapadaog ni David ang dihog. Kay gidihugan man siya ni Samuel. Di ba? Mao na akong gingon. Bisag unsa ba na mga training, bishop, doktor nga way kuan igsoon, mga doktor diha. Wa ko manaway. Di gyapon ka epektibo, sayang na imong pagka-doktor. Sayang imong pagka-bishop, obispo, mga
unsa ka na mga reverend, di gyapon ka. Di kayo epektibo kung lack of anointing ka. So for us to become more effective sa ministry or effective witness as Christian, dihog. Amen. Pangayuon na doon yung dihog sa Ginoo. Sa yun ra na igsoon ang requirements, humility, pagpaubos, no? Na natay kasing-kasing nga teachable, no? Magpakorekta, mudawat tagtambag, dita masuko sa nagtambag, no? Kunya aside from that, dependent ta. Si David igsoon ning daog siya kay tanawa, dependent siya tanawa. Anak siya, oh. Ikaw nakik-away nako pinaagi sa imong Dios. Anak siya yang ginas gulat. Apan ako makik-away pinaagi sa ngalan sa Dios sa Israel nga mauna, no? Nakik-away siya, nagdepende siya. Wa siya nagdepende siya ng lambuyog, naman siya sling, di ba? Nanay bato. No? Wala siya nagdepende siya ng kaugalingon sa iyang experience. Wala niya ingon nga naka-experience kumauna tungod kay dako og experience. No, ingon siya nga apan ako makig-away, makigsangka kanimo pinaagi sa ngalan sa Dios nga labing gamhanan nga Dios sa Israel. In other words, mao to hinungdan mga igsoon nga ang anointing ni Lord ganahan ning daloy ning bukbo ning kanaog ni David tungod kay iyang kasing-kasing lang daan na siya kasing-kasing nga nagdepende kanunay sa Ginoo. Wala siya nagdepende sa ubang mga butang. Wala siya magdepende sa tao. Wa siya magdepende sa iyang skills and talents. Nagdepende siya sa Ginoo. Ari siya sa worship leader, kung mga worship leader, no? Anointed siya to siya nga musician. Kabantay ka, every time si David magpatugtog sa iyang alpa, man siya tawag ato. Ang evil spirit nga nag-torment ni Saul, instantly, mugawas. Niya makalma si Saul. Bantay mo? Tungod kay si David ang nag-play sa ato nga instrument, iksoon. Anointed na ay dihog inig-play niya ang yawa di kagwanta. Amen. Sumao na si David, anointed siya in every area of his life because kaniyang kasing-kasing igsoon may nakaingon. Nasa kasing-kasing mapainobsanon, a man after God's own heart, masinugtanon sa Ginoo. Amen. Hindi mo sukol. Kaya kaminusan ramang ito sila. Tanawa. Katuning adto siya tong naining apa siya sa iyang mga igsoon sa gubat, di ba? Nanapo ka diri pauli dito, marites kay kang dako kanang dili sila ganahan ni David. Mura bitaw kay kaminusan nila si David. Pero si David wala mo sukol. Si David mapainobsanon na siya kasing-kasing kanang yung murag para niya mo kontento siya tanan kanang unsay mga sitwasyon gidawat niya murag something nga na bitaw. David is a man after God's own heart. Na word nga after God's own heart, no? So, unsay sugo sa Ginoo, it means obedience siya, no? It means si David doers. Pareha na to, doers of the word of God. Okay? Mo ni sikreto sa anointing igsoon. Masinugtanon, mapainobsanon, magpakorekta, dili ta masuko og tambagan koreksyonan igsoon. No, diha gyud ang dihog. Pero sa katong mga nag-training pero dako kay hambog, away dihog na. Kontra sa Ginoo ang mga bugiro, ang garbo. Di ba nga unsa hinungdan nga gihagbong si Lucifer? Garbo, fried chicken, no? Mao na for us igsoon para naay gitawag og power atong Kristohanong kinabuhi. Kung unsa man atong ministry nga gidala karon nay anointing, nadyoy impact bitaw duha ra man guna, impact or impacto, no? Sa atong ministry igsoon, kung dili way mayong impacto na. What I mean is, walay mayong resulta. Mao na impacto para nako. Bati og resulta, walay bunga, it's unfruitful. Kay walay anointing. Pan kung ang imong ministry nga gidala ikaw mismo anointed ka na ang dihog, uban sa dihog sa Ginoo. Fruitful magmo. Di siya stagnant kung dili ni abante. Daghang mga kalag ni duol stilan sa Ginoo. Daghang kinabuhi na bag-o. Ang makapabag-o anointing, di ba? As what I have said kanina, only the anointing, di ba, can break the yoke. Ang mga yugo sa kaaway, mabungkag, mabugto, pinaagi sa dihog sa Ginoo. Ug ang dihog mo kunsad lang na sa atong kinabuhi, kung ang atong pagkinabuhi nahiuyon sa sugo sa Dios nga buhi. Amen? Kung ang atong lifestyle everyday igsoon is na-glorify si Lord. What I mean is in everything we do, ato ba nang gibuhat para mahimaya si Kristo. Kung ang atong gibuhat kanunay mahimaya ang Ginoo, mahimaya si Kristo din, dili ka likayan sa anointing kung dili
pangitaon jud ka. The truth is this. Ang dihog sa Ginoo kahibalo siya kung asa nga kasing-kasing siya munaog. Amen. And of course, sama sa akong ingon, importante ang dihog. Nowadays, nga daghan kay mga trials pagsulay, daghan kay mga laki na rong panahon na kinahanglan tag dihog sa Ginoo. For us to overcome all the giants in our lives. Natay mga higanti nga problema, tong kwarta ba na financial. Basta any problems nga for us, it's a giant, dako kay higanti. Remember, David overcome the giant of his life. Okay? David defeated the giants, okay? Because of the anointing. Ana ra na. Kung gusto ta ikson nga this year, 2024, sakto ba ko 2024 na ba ta? Bitaw. This gonna be a fruitful year, a year of victory, a year of harvest for you. Kinahanglan nga puno sa ka sa dihog sa Ginoo. Dili ka maka-overcome sa mga obstacle, mga trials, mga unos, mga storms of lives kung wala tay dihog sa Ginoo. Kabantay mo ng kanta nga, tungod sa dihog mo nakalabang ako. Tungod sa dihog mo nagmalampuson ako. Tungod sa dihog mo, so pa'y uban na to, basta something, lampuso, nagmadaog, nakalabang ako. Basta something, ingan na ka, importante ang anointing. Mga igsoon, sa atong Kristohanong kinabuhi. Kung wala tay dihog or anointing sa ministry, uga. Nya gusto ka magpagamit sa Ginoo nga mahimo ako ang kag-anointing dili, pilde ka, balik ka sa agi. Amen. As what I have said earlier, if we want to overcome all the giants in our lives, igsoon, who knows one of this day, makasugat tagdagkong higanti. Dili ni ingon makita mo higanti ha, mga agta, no? Nang dagkong tao, no? Dili ni siya literal. What I mean is, mga problema nga dagko kayo, higanti man na. Mga unos pagsulay nga murag lisod na kayo, madaog, wala ka kabalo, igsoon. Kung makaya ba ni mo ni kay lisod kayo, pero kung na ang anointing, ang gahom ni Lord, nga na kanimo, pildi na nimo, kaya nimo i-overcome, kaya nimo pildihon, kaya nimo labngon ang mga higanti nga masugatan nimo. Bisag unsa kadako ng higantihan na, kay dili jud nakatupong sa kadako sa imong Ginoo. Kung na ang dihog sa Ginoo nimo igsoon, sigurado ang pulong nga victory naa na kanunay sa kiliran nimo. Amen. Pero mao lagi, sikreto sa dihog, humility, kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton o koreksyonan. Kasing-kasing once maingon si Lord, anak buhiin na. Anak, sige naman po ka, nagbabad sa social media, wa naman kay basa-basag Biblia. Anak, sige, magaglili ng TikTok, di nyo kakabiyaan ng email. Kung di ni mo na tumano ng isugo sa Ginoo, mao na nga ang anointing ni Lord. Mulikay, gina ni mo, mulihay, dili mo pundo ni mo. Pero sa mga kasing-kasing, like the heart of David, a man after God's own heart, kasing-kasing madinawaton, masinugtanon, mapainubsanon, no? Ang dihog sa Ginoo automatic mokunsad kanimo. Ug once ang dihog sa Ginoo mana kanimo, walay higanti nga makapahunong nimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan unsa kadagko ng mga higanti problema nga masugatan mo, pildi gyud nimo. Why? Because of God's anointing. Kay kana nga dihog mao nay hinungdan nga makalahutay ka hangtod sa walay katapusan. Amen. So tonight I want to encourage everyone nga kana bitong padayon ta pagpaduol sa Ginoo igso, no? Ako mong encourage nga everyday mag-spend the quality time ni Lord, no? Natay personal devotion niya. Kana bitong nagitay kasing-kasing may nadlukon sa Ginoo, even in a little things. Gagmayng butang nga mga honesty bitaw, kinahanglan jud magkinabuhi tang balaan, matarong, naimaya ang Ginoo. And aside from that, in everything we do, dapat ato ning buhaton for the glory of God, no? Dili para ma-impress ang tao, ma-please ang bang tao, ang crowd, ma-impress. No! But in everything we do, igsoon, tanang buhat sa itong kamot, atong mga lakang, atong plano, desisyon, see to it nga maimaya ang Ginoo. That way, it means you are dependent to Him. O ang pagkadepende nimo sa Ginoo igsoon, usa na siya ka-requirement sa dihog. Amen. Kay for us para ma-overcome nato ang mga unos nga grabe ka kusog, kinahanglan ta sa iyang dihog igsoon. For us para mahimong fruitful ang ministry nga gipiyal sa Ginoo, kinahanglan tag dihog.
for us para makadala og daghang mga kriminal, mga drug lord, sa payuban diha nga mga banggiitang mga kriminal, igsoon kay mao man lisod kay walihan. Mabita tong mga nagbas na ko ila kong gisaway nga ayaw magtuwa na, sulpot na, okay ra gyapon, pero ako silang gihagit. Pakit ako og 5 ka kriminal, 5 lang ha akong gipangita, 5 ka kriminal nga nabag-o sa imong pagtulunan o pagwali nimo. Pakita ako kana jong gikag prisuhan kanang mga bagsik yo kayo, di nang mga gamay ra kay mga bisyo. Mao na mga nga naman dihog magdaog, dili sa baba, way agi no. Anointing. And again, as what I have said, ang requirements sa anointing kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton og koreksyon, kasing-kasing nga mamina og tambag, dili nang magpasulti kanang gusto ra siya ray paminawon pirmi, dili na magsilbi dihugan kanang gusto ra ikaw paminawon nga ikaw ma-front page ka pirmi maguna ka no, di ka dihugan ana, garbo na. Ang gipangita sa Ginoo mapainubsanon, madinawaton kung koreksyonan, bisag unsay isulti di gyud mo sukol. Labaw tanan kanang totally and fully nagpuyo nga totally and fully surrender to the will of God. Dependent kanunay sa Ginoo. Mauna ang kasing-kasing ug mauna ang mga requirements para makabaton ta sa iyang dihog. Ug sama sa kong giingon igsoon, tungod sa dihog sa tanang mga unos kita makadaog. Tungod sa dihog sa mga dagkong pasulay kita makasugakod. Tungod sa dihog bisag unsa kakusog sa unos makalabang gid ta og makadaog. Magampot ang mga igsoon. Gamhanan nga Dios, salamat sa imong mensahe, imong gitudluan Lord God. Usa ang pinaka-importante kini sa among Kristohanong kinabuhi sa among pagpagamit nimo kining anointing Lord God. Unsa ka mahinungdanon ang dihog namo Ginoo. So, thank you so much for that. And thank you sa Lord sa imong mensahe nga imong gitudluan, gipainumduman nga about sa requirements sa anointing. Dili sad mi basta-basta makaangkon sa dihog gikan kanimo kung garbuso mi, kung wala mi kasing-kasing mapainubsanon Ginoo. Lord, I pray to all of the viewers right now nga naami kasing-kasing Ginoo nga mapainubsanon, willing mamina og tambag, willing mudawat og correction, dili masuko badlungon, and kasing-kasing jud Ginoo nga kanunay dependent nimo, fully surrender sa imong kabubuton Lord God. Dili magbuot Ginoo og desisyon kun dili kanunay mag-agad nimo kay maunay requirements sa imong anointing. Lord, I pray to all of the viewers right now nga mahimo jud ming anointed servant nimo, anointed nga mga alagad nimo, anointed nga mga instrument nimo Lord God, kay mauna siya ay makapa-fruitful sa among kinabuhing Kristohanon, kay mauna hinungdan nga magmadaugon, magmabungahon mi ug makalabang mi sa lain-laing mga hagit sa kinabuhi, ug makadala mig daghang mga katawhan nga nas kangit-ngit gikan sa kangit-ngit dalho na mo sa kahayag tungod sa imong gahom. Again Lord, because we believe that without you we are nothing. We need your anointing because according to your words, only the anointing, only your anointing can break the yoke of the enemy. So wilaing makabungkag, makabugto sa tanang gapos sa kaaway ni Satanas. Dihog lamang nimo so Lord, tabangi mi. Dihogi mi Ginoo. Og para madihugan mi nimo, tagai mi kasing-kasing mapainubsanon kanunay. Kasing-kasing masinugtanon kanunay sa imong sugo. Kasing-kasing nga dali ra mo say yes nimo. Kung naay buhian, buhian dayon. Kung naay patalikdan, talikdan dayon. Kung naay pakalimtan, kalimtan dayon. Tabangi mingi, Lord God, nga nami kasing-kasing nga masinugtanon, matinumanon kanunay sa imong pulong. Aron among masinati, matagamtaman ang pinasahi nga dihog gikan kanimo. Wala mi kabalo Lord kung unsay mga higante nga among masugatan sa unahan sa among journey into the eternal life. Naidaghang mga dagko, mga higanti nga mga pagsulay, higanti nga mga hagit, apan sama ni Haring David nga naay dihog nimo, napildi niya, nabuntog niya ang higanti nga si Goliath. So Lord, salamat kay Ginoo. Imo ming gidasig karon nga mudut-dut mig maayo nimo aron amo jung makuha Ginoo, mabatunan ang dihog nga gikan kanimo. Thank you Lord for your word. Thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much for this evening, and I pray kani nga mensahe nga nadungog namo karon Ginoo, mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa dihog,
kinabuhi nga puno sa kadaugan. Kay kung kami dinihugan, kanunay namo manha ang kadaugan, Ginoo. And I pray nga dili ni namo mulabayng kawang apan amo jud ning kinabuhi on i-apply every day. Let your Holy Spirit will always remind us with your word nga amo ang gisgutan tonight, Lord God. Thank you, Lord. Salamat kayo. And Lord, this time I pray to all of the viewers right now. Either I mean mga OFW, naka-permanent resident na, mga seaman, mga kapulisan, mga military, mga inmates, mga jail officer, tanan nga mga nagtanaw karon. Mga government employees, Lord God. I pray, ikaw Ginoo mamuhat silang kinabuhi. Unsa may ilang problema ang giatubang karon, Lord God. Walay matago nimo Ginoo. Problema ba sa financial? Problema sa balatian? Problema sa kayuhan panagiusa silang pamilya kalinaw? Problema ba sa kaluwasan, Ginoo? Problema ba kay gapos sa makadaot nga bisyo? Lord God, right now I pray. Unsa man ilang problema karon, Ginoo, muliho ka ng dapita, Ginoo. Magapakita ka, Ginoo, og solusyon. Imong ipakita, ipasinati ang imong milagro kanila, Ginoo, among gibarugan imong saad. Hebrews 13:8 nagaingon kadira, you're the same yesterday, today, and forever. So naghimo kag mga dagkong milagro sa una karon sad, Lord God, to all of the viewers right now. Kung unsa ang ilang need karon, area silang kinabuhi nga need silang milagro, Lord God, I pray in Jesus mighty name. Mulihok ka na nga dapit, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. Lord, among pabuton ka ng mga dagkong butang nga gikan kanimo. Pabuton namong man kay bulungang butang mga ang among promised land and ang mga katubagan sa among pag-ampo tinguha diha kanimo, Ginoo. Pabuton namo uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ni sa makanunay, himo kaming angayan, takos, kapiyalan, kasaligan, kay di sad minimo tagaan, Ginoo, kung dili mi kapiyalan pa. So Lord God, himo aming angayan, deserving sa mga blessing o grasya gikan kanimo. Magpaabot lamang kami, Ginoo, uban sa dakong pagtuo, pabuto na mo ang saktong panahon nga imuhang gitakda alang sa katubagan sa among mga pag-ampo. Again, magpaabot lang mi uban sa dako nga pagtuo, amo kining giampo, gipangayo, gipasalamatan daan, Ginoo. Gideclare, Ginoo, daan ang kadaugan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao'y among bugtong og personal nga manluluwas, nga mao'y bugtong nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kami matubos, Ginoo. Mao'y among master agalon. Amen and amen. Praise God. Mabungahong kagabion mga igsoon. Time check is exactly 10 o'clock. Di ko palabig padugay kay mag-rest ko kay ugma banat na pug wali. Okay? Yan ba ko'y walihon last. Anyway, shout out sa mga taga-Ubay, Bohol o taga-Pitugo. Kita ta diha no sa 27 and 28. Speaker ko diha sa Youth Camp 2 nights. Kita ta diha mga igsoon. Okay? So that's all for tonight mga igsoon. This time akong ibalik tanang dungog himaya sa tong buhi nga Dios. See you tomorrow. I pray and I declare that tonight sa atong pagpangatulog, ang proteksyon sa Ginoo magauban kanatong tanan. Labi na sa mga on duty karon nay trabaho, I pray for God's favor and protection magauban kaninyo. Ang mga anghel sa Ginoo magalibot kaninyo ug magabantay. Ug sa uban nga mga kaigsunan tunga nasa lain-lain kanasuran nga na buntag ron dito udto hapon, I pray and I declare it, brothers and sisters in Christ, nga ang tanang buhat sa inyong kamot, ang inyong mga lakang giyahan ug panalanginan sa Ginoo, ang inyong tanang pagabuhaton in Jesus name. Again, see you tomorrow. Basta makabakante ko, Sunday ba busy. Basta as long as I have the opportunity, kabalo na mo, I will grab that opportunity and I will share the word of God. Mag-live ta. Amen? Brad, long live kanunay. Brad Jomar, usar ba nis natandog, oh? No? Usar nis natandog, baka tunay nagbasbas na ko. Basin wa mo kay ba, no? Gikan nis bahay ni Kuya. Di ni basta-basta og kaso. Kung kaning laging natay mga Bradford ba nga concern nato nga nga bag-o na gikan nanas Ginoo niya. Di kalikayan nga mulaban jud nako. Di abi to one time before giingnan ningingon diri sa message dugay na to nga live nako insya nga. Asa man kadapita ayo pataka-taka yaw-yaw. Ana ba? Asa kadapita sa Cebu? Pangitaon ti ka, kuyawan sila. Gigibas ko ba nga. Kani man kung mga nakailan ako kay bawagid sila nga ako pang Ginoo ginay. Ako motibo igsoon dili pangwarta kay ngano man
Kung pangwarta pa akong motibo, walay mga nabag-o nga kriminal sa ministry nga gipiyal sa Ginoo nako no kay. Mutabang ba ang Ginoo madihugan ba sa Ginoo kung atong motive is maniwala pero ilaharan ang una-una bitaw pero ako na silang gipasagdan kay mao po na ila duha man ka klase sa tawron ang di kasabot ug ang mosabot ari ko ning pili sa mosabot. Importante nga malipayon ug malinawon ta. Amen. So again, that's all for tonight. Good night everyone. Ampo ug amping ta kanunay. See you next time. Praise God. Hallelujah. Anyway, before na ko ni Enixon, I want to ako mong i-remind nga dalhain yung mga higala ni nga page, no? I-invite sila to follow our page para ma-blessed sila. Amen. Unya bisag aton ning putlon tong live kay man naman continue to type at followers at highlights, mention your friends and loved ones. Yung mga pre-request, mawahi Ikson, i-inbox lang ko. Amen? Again, good night everyone. See you tomorrow. God bless.